Samtang nagpadayon ang pagpangandam alang sa maabot nga ASEAN Summit, pipila ka mga residente sa sitio Kaisco, Mactan, Lapu-Lapu City ang wala na'y mahimo human sila gitakdang temporaryo nga pabalhinon sa ilang gipuy-an. Gitakda ang pagbalhin sa 66 ka pamilya karong Abril 28 nga temporaryong i-relocate sa usa ka hotel sulod sa Dakbayan. Matod ni Edgar Forzuelo, presidente sa Lampara Urban Poor Group Association kon LUPGA, nga ang maong desisyon tungod kay ang ilang lugar usa ka key area sa mga aktibidad sa ASEAN Summit karong Mayo. Wala man po may problema sir kay okay po kayo, wala may kasaway sa administrasyon karon kay gitagaan jud nila og nindot kayo nga mura po di bakasyon sir ba kay. Apan kung sila lamang ang pabuton, dili unta sila mopahawa sa ilang panimalay. Tungod matod pa wala sila laing mahimo kun dili ang mosunod sa mando sa gobyerno. Mas pilion na lang nila ang temporaryong pagbalhin kaysa maapil sa posibleng hugot nga security protocol sa maong dapit. Sa ako ara pod sir no nga mas nindot masiguro pod sir nga malikay pod mi sir kay nang bisita nato wa mi kabalo aga-asa na og amo lang pod ba safety among mga anak. Nabay may mga anak sir nya. Mga di may ka sure sa uban ng mga anak nga nabay kiat. Gilaumang mupauli ang mga residente karong Mayo 9 o GIS. Sumala pa ni Forzuelo, adunay mga aktibidad nga giandam samtang anaa sila sa hotel sama sa skills training ug talent development. Aduna sab gisaad nga ayuda nga ihatag aron matabangan ang ilang naapektahang panginabuhi. Sa security ug sa among mga hayupan naaraman sad sila si ma'am. Kaniadto usa ka ngit-ngit nga dalan panahon sa kagabion ang maong karsada o pipila na sab ang mga mireklamo tungod sa risgo nga dala niini ilabi na sa mga magmaneho sa ilang mga sakyanan. Dili kumpiyansaan. Mao kani ang unang pamulong ni Jose Pregoner, usa ka residente sa Pilipog, Cordova sa iyang paghulagway sa kahimtang sa maong dalan taliwa sa pagpasuga niini sa pagpangandam sa ASEAN Summit activities. Sulod sa tulo ka dekada nga pagpuyo niya dinhi, dili lang siya saksi, kundi usasab sa nakaresponde sa mga aksidenteng nahitabo sa maong dapit. Ang hinungdan matod niya, dili ka kusog sa dagan, dili ka kulang sa pag-amping, kundi ang kangiob sa karsada. Kani dali ra mo gini malubat, bati man sila mutaod gud. Oh naay katong diri side na nagbangga. Kuan po to kaning auto og single didto katong nagliko. Pagklaro hinuon ni Pregoner, aduna nay pipila ka mga sugang nagbarog sa maong lugar. Apan ang dalan padulong sa Pilipog, dugay nang nagpabiling ngit-ngit. Sa among pagbisita sa maong lugar, usa ka klarong kausaban ang among nasaksihan. Duha ka semana usay pahigayon ang labing dakong panagtapok sa mga ASEAN leaders, hapsay, limpyo o gisugaan na ang maong dapit. Apan, ang dakong pangutana, tagpila man ang matag-usa sa maong lamppost. 16 to 20K. Kuan siro mga 40 to 50. Base sa among nakuha nga impormasyon, ang matag usa ka street light giingong mo kantidad og dili moubos sa 300,000 pesos. Ang maong proyekto sa DPWH 6th District Engineering Office. Gisuwayan kini sa among team pagklaro sa DPWH ug mao kini ang tubag nila. Kung pwede lang sana i-check lang muna namin because as of the moment this is an standing instruction na latest MPD po tayo sir. Canvas po. Sa among pakisusi, miabot mi sa usa ka solar light supplier, din ila gibutyag ang sagad nga presyo sa lamppost moabot sa 8,000 pesos. Ma-recommend siya sir kay usually bi adri daghan kay mga kadalanan nga mga dili kayo kanang hayag, so nya ang siga niya kay up to 10 to 12 hours man, so gamit gid kayo siya sa mga street. Kauban si Genv Saison og Rogelyn Morales, kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.